Sa sinugdan gibuhat sa Dios nga langit ug ug ang yuta. In the beginning God created heaven and earth. Unya ug ang yuta ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ug ang kagit-kit diha ibabaw sa naong naong sa kahilagman ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa tubig. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God, and however over the water. Nya mingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. And God said let there light, and there was light. Nya nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo ug gilain sa Dios ang kahayag kaya sa kanit. God so that the light was good and separate the light from the darkness. O gihingalan sa Dios ang kayag, ang adlaw ug ang kagakit. Gikinahanglan niya nga gabi ug gihang kahaponon ug gihang kabuntagon usa ka adlaw. God called the light day and the darkness he called night, and there was evening and there was morning the first day. Umingon ang Dios, mahimo ang usa ka hayag ug tiliwala sa mga tubig ug pagabin-on pagabalhinon nini ang mga tubig gikan sa mga tubig. And God said, let there be an expanse between the water of the separate water from water. O gibuhat sa Dios ang hayag ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan ug nahimo kini. So God make the expanse and separate the water ordered the expanse from the water about it, and it was so. O gihinganlan sa Dios ang hawan sa langit ug dihang kahaponon
sa dihang kabuntagon adlaw nga ikaduha. God called the span sky and was evening, and there was morning second day. Ug mingon ang Dios mating mahing ma, matingog magtingog ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit ug tumong tumungha ang yuta sa mamala ug himo kini. And God said, "Let the water order the sky be garden to one place, and let dry ground spin." And it was so. Ug mamala nga dapit gihingalan sa Dios ang yuta ug ang yuta ug ang katilingban sa mga tubig yang gihingalan nga mga dagat ug kita sa Dios kini maayo. God called the dry ground land, and the garden water the cold seed, and God saw that it was good. Ug mingon nga ang Dios magpaturok ang yuta ug balili dalaman nga maghatag og binhi ug himunga nga mga kahoy nga maghatag og bunga ingon sa ilang matang diin ana kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta. Nahimo kini. There God said, "Let the land produce vegetation, seed bearing plant and rest of the land on the land that with seed in it according to their values came, and it was so." Og dihang kahaponon ug dili kapunon ug diha kabuntagon adlaw ug ikatulo. And there was evening and there was morning the Thursday. O mingon ang Dios mahimo ang mga kayag ug hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa kagabi ug himo diya sa alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug mga katubigan. And God said, "Let there be light in the expanse and the sky to separate the day from the night, and let them serve and sign to mark season and day and years."
salamat sa pulong mong pagkatunan ini. Salamat sa pulong ang pagkatunan. More wisdom, knowledge, sa kanong mga sa kalagayang kalong. Hindi ko po sa tinapay. Hindi ko po sa matang pulong lamang. Salamat sa pulong. More wisdom, knowledge. Ang mga mo pagka usap-usap mo kinabuhi. Hallelujah, I worship. More wisdom, knowledge. Sa kupapas. More wisdom, knowledge. Ang balik doon.